dali ka na nilabog sa mga tanong. Asa? Ako ni bayabas. Ito ay lalaya, lago ni siya. Ispisan, tanibi kayo orang mudaghan ni siya. Si magamit, ito ni Puhon magsabot, nagbalok ng kugon. Bayabas. Ada pa isa ka bayabas. Amerikano o Bisaya. Niya ano eh. Uy, alam, kamunggay na buhi. Yan siya eh. Taon kalukoy sa kamunggay. Ay. Wala, sige, inom mo kay sabon. Tama ko muna. Tagit. Masakto na siguro niya eh. Magdungan mo, katang asawa ng ato. Hapon na kayo. Nating asawa ka. Bantay, sige na po mag-make up nito. Siguro pang dangin diri ay. Baho pa dyan tayo. Kalimang diri eh. Saan tayo bayabasaw eh. Dugaya mo ito ng tubo. Saan mangurasa ron eh. Kapit dala sa liko. Huwag ka dinungag. O yan ang kinbuhi, Minyo. Minyo pa! Apa mo rin kahuya ay? Saan ang tanin po? Patay na bazihan. Napasama ka niya ka! Ka! Makuratan mo tayo mo ka eh. Butag ka ng kubag-kubag. Tutoy na yung style na. Bada, pika-pika pag sa butotoy mo rin nakay tutoy. Napasama ka niya nga. Ganyan na inatubang ka na. Pabuntag, atubang pa ka niya. Karoon, atubang, yapon ka. Kaya na kayo din nga katawa. Wala palagi taon ka. Ano saman? Magdungag ka? Asa na? Pwede na gutan, di mga ano basta magpakaon na ka nakaon niya. Okay naman muga, pero okay na ba ni muga kung wapa mo mawirin ng akong natad? Asa? Bungot squawk-nick. Okay ra gay. Ako rin ibot ana. Sabsabon tanaon niya. Ano na ito kay gutom na kay gagi ka po sa trabaho. Sige ka magdungan sa kuga basta baya pasudaan na baya ko niya ga atong hotdog ha katong jumbo ga. Katong jumbo ha. Sige gagi. Kawan na magtuwa sa mo. Kahoy din ha. Maghakot na ko. Sige lang kawan na. A few moments later. Hala, ni Uwan na yun siya. Ni Uwan na yun tao na pong kahaling. Asa ron ito no? Saan ang tanong kay tira eh? Tira. A few inches later. Ga! Nara ka din nung aga ka? Ga! Wow! Masa man? Grabe ako ka makasugnod nga nga. Pag-asa man anak mo magag nakalatag. Putaw! Pinindot anang taas nga gahi eh. Dugay maupos ba? Marag akong pagigugman mo. Ay kagilok sa ako ang dughan, kagilok ni abot sa ako ang bugan. Nabati na ko ang kalipay ngilabihan. Salamat sa kong gugma imong gisuklian. Tomorrow. Uy, rin cellphone na eh. Sus, mahala na bintawan na eh. Natag na bintawan na si Anel Marketing. Sus, italuyan kayo po na ko eh. Sus, asam ni pwede ipaayo taan eh. Batiri na may gubaan taan eh. Dutar mo itong kamera na. Sus, pagsibin plus. Ayar ako nga dawa kay birthday na ako. So salamat kay Lord kay wa jud ko nimo kaalo bisag grabe ni pandemic ron Lord nga. Sus buntag katagsar ta kakaon na ning pormaha pero salamat kay Lord kay abot pa ko ng adlaw birthday pa na. Balag day handas pa pare pa. Kanang batang siman oh. Handaan ko ni ron. Kung anak nga siman, iabot ng kintaon. Oh! Ay, alas, salamat kay nas papa may lagyandaan ko ni ron. Ay patay. May patay buglugyandang papa ni ron kay. Sa semana na ko may uli-uli ra ba niya. Nagane. Iabot ng taon ako siman yun yung taon. Simana ulit. Nagkagikan doon, wala makayo uli-uli. Ay, natural. Gikan ko sa kong gilagan. Alangan magikan sa yandugan. Andugan. Ito pa ka ng birthday na ako pa. Sa may handa na turon pa. Ba't tidaran mo? Marami ko. Amahan ka na kanya. Huwag ka kaiba. Sa pag-ibog. Huwag mo tanimo pang amahan pa ka na ako eh. Ha? Libog ka? Labaw bang kung naglibog kong napabog kay anak kay permira kang wa dere?
Grabe po ka ba? So, huwag ko'y handaan ni... Grabe po ka, kaya pagwa na lang ko ni Julian eh. Ang adso pa! Ito dong, gahe namang sa klibo yung taon dong. Ano, pwede ka? Okay, sa klibo na taon eh dong. Grabe o sa kalibur, apa sa palit tayo mapalit, anak? Nakusang tao, no eh. Na problema ka? Kanang sa kalibo sa lamas na. Hilas, hilam di ka, bumbay mo paliton pa. Sa Bombay, 300. Kaya sa house, 500. kahilas na niyang karne. Di ha, tumas gramo. Bungot sa kwaklit, kasi man siya'y handa ni mo, hani pa, lamas. Handa, nagtaglamas nung para mutagam na yung mga bisita. Kung saan nagtuwa sila dato ta, matay kwarta. Pala sa nga tuyog, pulbos ka kay nangatol ko. Di ka rin topi ko, klaro tong ilang sudlay nga tayo, dako lang, kuan, ngipon. Oh, abi ko dako gatag. Ano ka dito ko? Hindi ka bagay mong topi, oh. Ano ba? Bungot sa kwaklit, lamig ko nagtope, ha, pura na ba? Nga akong berentihan pa. Aprego sa una? Usay pa niya sa una ba, ngawa mo ko nadawat, di ka nimo. Ang mga ugali, pareha sa una. Sabi katag ni mo karapit. Para lapas na ni. Mga po kapay. Hala? Galang sa terus. Ano mo? Sige ka, magdungag sa kuga. Basta pakam na ako sa imong pasudana dahil sa... Play. Dito pa ka ng birthday na ko ba? Baka may handa na to pa. Katawat. Hey. Dito pa ka ng birthday na oron pa ba? Ito may handa na to pa. Ay, siya na lang ba? Nakatawa dyan. Siya na lang. Ba't tidera ni mo? Oh, kalibo mong gumog na pa po. Libo ka? Libo ka? Naglibo kong gaya mo ko. Hey. Ha? Libo ka? Libo, mag-libo ko ka mabukoy anak. Eh, sige na kag lakaw ako. Huwag ka masogo din eh. Dahil sa gimag ka tao. Oh, marabiya po ka pa. So, huwag ko'y handa ni pa. Grabe. Gatuin ka naman. Nagising ka? Jahat na nakita. Ay, katubang sa gimag ka tao. Ay, katubang ma. Ikaw pa man mo reklamo. Tani mo sa kalibo, sa lamas na na. Play. Paglik-lik, gano'n ka lang. No, sir. Grabe po. Niya sa lamas ba? Sa Bombay pa. Takilas. Pilam day ka. Sibuyas mo paliton. Play. Kahilas. Pilam day ka. Bombay mo paliton pa. Sa Bombay, 300. Niya sa house. 200. Pagkatawa mo ba doon? Kahilas. Pilam day ka. Bombay mo paliton pa. Sa Bombay, 500. Niya sa house. House. Yes! So, karon din, mag-shoutout na rin no? Ha? Nanggigigil ako sa inyo. Ha? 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 So, shoutout na ito, mga guys. Napay talang rasa. Shoutout ito. So, atangin na si malitong tambok mga guys. Atangin na yung sunod video mga guys. Ata na nang i-appear. Si ako kanin bata. So, karon, shoutout na ito. Arre, pasalamatan din na mo ang sa mga sponsor sa birthday ni Rizal. Si Mingay TV, Ikanor Vlogs, o si Ma'am Jeannie P. Salobre. Salamat ninyong tanan guys. Kung wa mo, wazuhan na si Richard kay kinawaan gimig kwarta ron to. Magka-para-pero mas balay sa yun. Shoutout na ito. Arre, shoutout na ito mga parikoy. Internet man. Amo na, sponsor lagi mo internet ya. Sponsor di mo grupo. Asa mo picture ni? GoPro. GoPro? Oh, na GoPro be. Oy, shoutout ni RB Beliano. Shoutout sa iyo kag Get Up TV. Shoutout ni Langgeng na hoda sa Antique og ni Baby Princess Mia. Shoutout ni Zorlin Daan nga taga Pandanon ni Tapi Bohol. Hello. Ex ni sa ako maguwang sa una.
Ma'am Jeannie P. Salobre, you know. Shout out sa iyo, Ma'am Jeannie P. Salobre. Pala subscribe mga pare kay Ma'am Jeannie P. Salobre og ni Minggoy TV og ni Nicanor Vlogs karang nasa screen pala subscribe nang tolo mga pare please. Bawi na lang sa ilang pagkabuutan mga disposuran sa Richard Steinberg. Talagang subscribe mga pare kay Edward Kabunok og ni Jan RJ, shout out ni Kim Min G, kuya panganay Makasukit Lisa og ni Jomar Kailing. And lastly mga barkay, shoutout ni Ma'am Belma Huhas diha sa center sa Katigbian Bohol. Ikaw dyan, say shoutout mo. Shoutout ni Kuanday ni RR sa Samante, ni Dadan Samante day. Di Dadan Samante. Okay. Rina Samante o Hilbert Samante. Akong mga shoutout guys kay tuwa sa Messenger, may internet lagi, susunod na lang, taga-dire na akong shoutout Dati Patak, shoutout. Watan may internet dire, basta na yung sponsor dag wifi. So, ikaw ba, naka-shoutout ba? Shoutout ba? Be, ina ba? Shoutout sa kung maestra nga akong crush. Bugto, graduya na. Siya, masalan to mga barkay, hinahat nga, nalinga mo nga video. And palagog like, comment, and subscribe mga prekoy. Sa gusto mo shoutout mga prekoy, comment lang down below. So yun, mamili ko sa mga shoutout. 5 lang, 5 may sunod. So yun. Bye-bye mga prekoy, sabak ka din ha. Nanggigigil ako sa iyo. Ha? Nanggigigil ako sa iyo. Nanggigigil ako sa iyo. Nanggigigil ako sa iyo.